karadyo, ani sa ng atong bagong drama gikan sa RMN Drama. Nga makalingaw, makahilak, maka-inlove, o makalagot. Mong ayaw ninyo si Piota sa pagpaminaw ang atong mga drama. Ug daghang salamat sa mga nagpadayon ug suporta sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. Ug padayon lang ta sa pagpaminaw mga karadyo. Mong ayaw kalimot sa pag-subscribe and like kadaghan pa tang maabot ng mga drama. Thank you very much everyone. Daghong sasapa. Ayaw na magtingog. Pamatiun ta ang palibot. Wa namang singgit. Pero nabati gyud mo ang singgit. Duha kay gayon nga nabati na mo ang singgit. Og tingog gini sa babay. Sabrina! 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 Ay, Tuwa pa sa ubos sa sapa. Dali mo! Atong sisihon sa tubigang yun! Uy, Annalisa! Gunit mo sa mga sanga! Si Kahoy aron dili mo maligid! Ay, dili na ko makalugsong ay! Pabilin ka na lang dialo! Ay, sige! Dali na, Karding! Annalisa! Annalisa! Naunsan mo ka sa ubos, ha? Annalisa! Aray. Kasakit sa kulawas. Niya naman ko sa sapa. Annalisa! Ay naman kang dapita, oy! Annalisa! Diyan ako dinig dapita. Ako flashlight. Ako ni iwara-wara. Diyan ako! Annalisa! To orang siga sa iyong flashlight, Sir Rodel. Salamat taon nga. Kuha niya mabuhi eh. Diyan ako! Dili ko makalihok! Dali! Barog! Salamat kayo din ko natultulan. Kaano nagkahuna-huna man ka nga muanhin sa patay nga busay aron sa pagpangitan ni Sabrina? Naiteres magod siya nagdapita, sir. Gusto git siya nga mo anhi, pero dagang nakababag. Hain man ka akong asawa karon. Sabrina! Hain man ka! Sabrina! Ano siya sa ubos? Sabrina! Tingog pa! Hain man ka! What tawin, Sir Rodel? Dali, Annalisa. Gulit siyang bukto na, gulit. Sabrina! Sabrina! Oh. Si Sabrina ka nung nasa ibabos dakong bato. Sabrina! Sabrina! Nga nipalik ka. Unsa? Salamat. Oh. Sabrina! Sabrina! Sir, niya ko si Ma'am Sabrina. Pero, uwa na siya maglihok. Oh, kinahanglan madana to siya paingon sa ibabaw. Elmo! Annalisa! Hain ka mo! O saman? Gusto pa mo manarbaho o dili na? Tubag mo! Annalisa! Oh, kisa na naas gawas. Nganong ilamba man imong pultahan? Annalisa! Tubag! Annalisa! Ayaw ko ninyong binuangi, ha? Nganong dili man mo maningog? Gusto na yun mong ako mong palayason? Annalisa, tubag! Ah, kinsa kang namuak dias gawas, ha? Ilma! Annalisa! Karding! Ang damang kaigdaan ni Sabrina, Karding. O, sir. Annalisa, magalakaw na kag-imo? Okay na ko, Manoy.
Naulian ako. Hapdos lang akong mga gara sa panit. Na, sir. Ibutan na si Ma'am Sabrina, sir. Sa katre. Kuhay ko ninyo glabakara. Kinahanglan malimpyuhan ko si Sabrina. Mag-init ko og tubig. Ako na lang, Annalisa. Daghan sa kagaras. Mahuway na lang. Naunsa naman na si Ma'am Sabrina, sir. Sabrina? Nagdugo mo din ang iyang Sabrina? Love, salamat nga naulian ka na. Kinahanglan madati ka sa ospital. Love, kumusta ang pamati ni mo si mong lawas? Rodel. Oo. Ninakasabayan lang ni Carding og Annalisa. Nganong milakaw man kagabi? Nganong miabot man ka sa patay nga busay? Gisundan ta ka. Unsa? Gisundan ko nimo? Mao nga miabot ka sa patay nga busay? Oo. Gisundan ta ka. Mura ka magdahiubos na ako nga nakahiskot ko bahin sa paghikog sa imong amahan. Mao nga nilakaw ka, diba? Gisundan ta ka. Huwag dito ka paingon sa sapa. Unsa? Pero Pero unsa? huwag ko mo adto sa sapa. Uy. Hala. Naunsa man yung baso din sa sala? Ay, baka man nagito yung nagbunal. Mara Merce! Ano na muna sa kadining mga baso, madam? Sige. Ay, mag-ilis una ito, ha? Ikaw ni Ate Mans pamahaw. Hindi ka, araba, eh. Maparat yun ang akong timplada karon. Ganong gisigihan man nimo glamba ang pultahan gabi, Carding? Unsa, madam? Nanglamba kong pultahan? Wa man, madam! Ayaw na lang pamaka. Gilamba nimo ang pultahan unya pagkahuman gibunal nimo ang baso. Ha? Na, maglalis na yuta na, madam. Eh, karon pa ba mi makaanhi din, eh? Kay dugay na mong nakitaan si Ma'am Sabrina. Patay na siya? Si Bako kaniya, madam, oy. Buhi taon si Ma'am Sabrina, madam, oy. Tuwa sila sa ospital karon, og si Annalisa. Kung nahiyupos paghihapon ka na ako, sultihin na lang ko sa tinuod, Rodel. Dito ka sa sapa gabi, eh. Tinuod lagi akong gisulti, Sabrina. Wa ko mo adto sa sapa. Sa dihang naisgutan nimo ang kamatayon ni Papa Felipe. Mura kong nalain. Pero wa ko mahiubos nimo. Dili lang ko gusto nga maghisgot bahin sa akong amahan. Ug magikuha ko sa bahay. Rodel, nagsulti ka ba sa tinuod? O Sabrina, wa ko mo adto sa sapa. Pero ikaw ang nakita ko nga milugsong sa sapa. Doppelganger ang imong nakita, Ma'am Sabrina. Annalisa. Dili si Sir Rodel ang nakita ni mo, Ma'am Sabrina. Kundi reflection lang ni Sir Rodel. Sa? Unsa man ang matanga sa demonyo? Annalisa, ayon na hisguti og makahadlok si Sabrina. Padayon, Annalisa. Kung tinuod man nga nakita ni mo si Sir Rodel, og wa ka niya tagda, buoti pa sabot, nga kaparihas lang siya ni Sir Rodel. O sa siya ka itong nga espiritu. Sa? Husto na, Annalisa. Ayaw siya pugni, love. Doon ay mga espiritu nga gustong makopya sa ubang tao. Gusto sila nga makasaway sa mga nasawayan sa tao, nga gusto nilang parihasan. Og mao ka nang gitawag og doppelganger. Kung mauna, maliknong ako nakita og dili to ikaw, Rodel. Una-una mo lang ka na nakita mo, Sabrina. Dili ko mutuo nga dunay mga espiritu nga gustong mukopya sa imong bayhon. Husto na, Sabrina. Nakasunod ka na sa mga sinultihan sa akong inahan. Hunungan na ng mga binuanga. Sir, Tingali ikaw ang naka-impluwensya sa akong inahan. Ibisag unsa na lang ang masuod sa uo. dili sir, oy. Wala ka mutuo nga makakita si Annalisa og dili ingon nato, Rodel. Ang tanang mahitabo. Doon na explanation, Sabrina. Ayaw nang paghisgot pa og mga katuhuan dili nga mga istorya. Makalabad lang na sa uo, Sabrina. Nasuko ka, Rodel. Di lang ko gusto nga maghisgot pa kag mga espiritu. Kalimtan na nato ang mga patay, Sabrina. Okay. Sige. Pasaylo ako, sir. Annalisa,
Di na ko gusto nga maghisgot ka og mga espiritu o mga multo nga imo makita. Sir, Rodel, Nalingaw ba mo? O naglagot? O gikilik? Maong ayaw niyo si Piata o paminaw sa lain na sad natong mga episode para makasubay mo sa atong mga sunod pa nga mga sugilanon dire sa drama sa RMN. Daghang salamat!